Akong anhaon si Maring Inday diri guys. Kumustahon ako kay wa nako ka-update sa iya ha. Gibo kay sila dato nga nagbingo. Si Mario. Mareng! Where are you from? Nagunsa ka, Mareng? I miss you so much. Hala, bungga. Bungga kaayo. Guys, order na mo palihog. Diyan na diri mga garland. Bungga kaayo. Munang parcel nga mo gidadala. Oh. Guys, diyan si Maring Inday. Hi, mga maninay. Maayong gabi. Saging lagi mo kuan o. Sila na nagungag. Lami kayong saging, Maring. Kuan ka nang mo pa ko nagundang kay panalod sa tubig. Unya, okay ra ka. Okay ra. Kuma na jud imong order. Wala pa gamay na. Nagkuha na ang kuan katong sa Taiwanese wala. Wa silang dayon Wala man sila. order. Aw sila nawag. Wala. Hala guys, nindot kaayo jud ang garland ni Maring Inday. Daw barato ra kaayo. Kay nakakita ko ging ani nga gitinda 65 to Maring no. 65, 55. Pero sa kang Maring Inday Ginoo ko 35 ni Maring 45. 35 ang wholesale pero kung individual isa-isa lang 30. 40. Oh. 45. Yara guys, daghan kaayo design, daghan ay maura siya nga design, daghan kaayo ang color. Tanawa. Kisa to mag-order, order na mo. Di ara pwede ra ipapackage ni Maring Inday. Gikan pa ko Cagayan, Maring. Nya. Naghapit na lang ko diri. Kay kung ako una-una si Raymond malagi nagkuha sa ako kaganiha. Ako una-una maguli lang ko sa balay. Kay mabalik ra ko na pag abot ito kay baklay baya basig laayon ako. Dinain ko nga magkuan na lang ko, bigyan na lang ko daan. Ay ako magpangas, nag-miss call na si Mario. Impas. Nagpapalit sa chicharong bulaklak kay agkaon kuno dayon siya pag abot. Nya. Ipalitan nimo. Ipalitan ako unya kay nasangit man lagi. Nausaho man. Nakainom naman siguro ka ah. Ha? Nakainom naman siguro ka. Wala. Kuan Maring nang ako na siya di pa kuan. Di pa kuan mo siya sa kuan. Nya okay ra siya dili siya kuan. Uy, ginukumura lagi mamatay sa kasakit lagi Maring. Mo? Sakit kaayo jud. As in panic ba yan ni So, kamot kanida ni o? Daghan di kaayo siya Maring kay ngano. Mukuan din ni siya mudag ko. Ang kanida kuno siya nagdepende ni siya sa atong edad pod. No kung agpaingon na ang atong edad kada ko o. Namagyapon ako daghan pero kuan gagmay lang. Gagmay lang. Oh, ang ako kay giirok ba ni nako pilmero kabi nako blackheads. Mao man ning nag-ingani ni siya. Nagdako. Oh, unya nagmurag nagbuswak ba. Kay nairok na baya nako mao ni Nya Moadto man ko nadto. wapak aga mo ato ka karon? Oh, ako pa nili kuan ang tubig plaster. Na di naman sad ko aglangan Maring. Kay Dugay. ugma alas 2 man kuno da ang lubong da. Tanaw lang ni ugma ug unsa ni ugma puhon. Wa man ko nagbigil pa didto nga nagdugay. Mao lagi duol naman sad tabok-tabok raman. Di ko nagkuan kay nagkuan gi ko na sa kung Ramahuman ni siya. Human na tanan mo order. gamay na lang. Congrats. Nakahimo na ko sa katong tag 25 won nga sa isintam ter nakabuok. Mo'y order. 120 ka buok. Inana ka nagko den kanang double din ang iyakuan sa isinta. Gamay na lang ako ang Gani. napong ko'y daghan kuan, naamkoy daghan ribbon di order. Kinanglan imo na ikuan, hurot jud na nimo kay para wala na kay hunahunaan ba nga ay napay nabilin nga ribbon para kuan jud ang imuhang kuan. Mabilin di gamiton man na sa buki. Oo na. Mao ba na yung gigamit sa buki? Oh. Ang nagdala ka dadto no? Sa Dadto sa haya.
ay katong buwak. Katong kuan ingana nga kuan o design. Oh. Mm. Kaya wala may kabuwak-buwak. Gani. Mga presko naman mga buwak karon. Oh, si kuan. Kagawad. Ida datong nagkuan sa isa niyang isa pud kang lintoy kuno na dala gabi. Ay, Presko. murag kagawad rin siguro. Mas rin nagdala na ng isa ma. Ambot og si kagawad. Kuan habagat ba na nagdala sa isa? Mm. Ah, Aga kuan sa sila sa ilahang bingo-bingo oh. bibo kay sila. Bingo. Ako Ginoo ko. Wanha ra ko diha man. Lagi. Kayimutang sana ko ni tubig kay. Kisa ba giduyan nimo? Ha? Kisa ba giduyan nimo? Ay, naku, si kuan. Aw anak anggeng? Angging gamay Ah. o si kuan diyan. Mm. Agduyanon na dani og kuan. Makalaag. Naa sila dani. Lawa na dyan mo TV maring. Wa pa sa nimo nagipa-check up? Wala pod. Lagi da kay kung ipa-check up basig dako ra pud sad kaayo. Wa na matay sponsor. Mao lagi. May man to sa una kay na may gingon nga unsa gusto nimo regalo? Sagdi lang. Makakuan ra lagi ta, survive ra ta. Ah, di man ko na importanteng TV. Mao lagi sad. Ako ra mangod kay si Papa ba. Nay kalingawan. Nga di siya magkatulog, di siya laayon. Di laayon. Pamukha sa kahoy. Ay Huawei madini siya maring no. Mm. Unsay uban brand sa laptop Huawei, Samsung? Oh, Mangingana. oh, Ah, daghan man. lagi. Naku, hindi daghan. Nag-adto na ko maring kay Ginoo ko. Ag-anam na sad ka kuragi. Panalo pa rin ito. Nakuabi ako kay kagabi Ginoo ko unsa to oras Ginoo ko ang tagay Ginoo ko murag gikog na. Ah, tsaha, magid mo gabi eh. Na di pa gito maumaring. Di pa ito maoda eh. Nang adto pa mi sa lumbia kay gihatod tong kuan anak ni ang tinday nga si Bading pag uli na pud Ginoo ko nagtagay na sad Ginoo. Ah, man si Bading din na kuan. Dito man siya sa kuan lumbia. Namin niyo? Oo. Aw taga Kaswagan to yung nabana pero girelocation sila dito sa lumbia. Ayo. Nindot tinanang relocation no, matagan kag relocation area no kay ngano Oh, kuan kana ang imuha na jud ka og galingon no. gani. Ang pagpanindot na lang. Sila ko ba kay di man lagi ang kuyo kay labi na layuan sa pangita, Layo sa pangita pero layo sa tubig. kinahanglan balayan kay naman gid agabot mag yung time nga kuan, di ba? Oh, good. Ya mao lagi ito Ginoo ko nya talagsa ra sa bayan na si Kukoy Ginoo ko. Ay sa lagi uli, chi ugma na uli. Ah, may kukoy na to katong baying pot? Dili. Aman. Katong gwapuhon nga nagsaligig lahi bitaw na may igagaw bitaw nga kahinangok bitaw. Oh, Labi nagkuan. Kana ang talagsa ra kita. gani. Tung sayaw na ko bangag ana-ana mi oh. Wala kay ko nag tanaw og tiwas na to. Na, ikaw nga na, di ka na magsilbi Ginoo ko. Mao tong imbes nga isa ra ka klase ako natagay pag kagabi Ginoo ko hatagaan naman sad ko og kuan kanang San Miglite aga dito nagbukal oy kulkog na ako daan oy kay murag di gini pwede nga katulog ko nga murag Niya inom agburot ang akong tiyan nga ha Niya inom daghan. na ice ang ako ra gid silik ra gyud tanduay silik kay di man kay halang nya na ay pundador tagayan ko sa pundador dili lagi ko tagayan ko sa red horse dili lagi ko oh okay ra to maayo pa akong huna-huna agoy gito dito jud ko nabuang nga gipa Ibu kay sa tilagan. Si Jose nahubog. Naghilaka. Pagkasunod adlaw, sunod gabi si Joby nasa naghilaka. Kaya di ay nagbuwag sa uyab Ginoo ko. ay gipistol ka mo Ay, dili na. pagpamuyo ka mo Siya may nagbuwag sa uyab. siya may nagbuwag Naghilak-hilak. hilak-hilak kay dili di siguro kaya agilasan yun ang mga bata nga mga Di kaya amo sa kay sila naman sa tsugao naman nila, gibidjuhan nila ring gisin sa iya pagkapuntan. Mga buang di kay lagi. yatot lagi yung mga bata na nakaingray ko Ginoo ko basta ang higda ko maring murag magibusog akong tiyan nga murag kagawason nga murag kalibangon ko nga
Di ko kasabot. Bluglugaon ko pa. Gihinay na po sa nako. Kaya una-una na. Una-una nila ba? Awa na, nanganak ng bayan. Yahak lagi. Ako wala ko nagkuhan kayo kay nagbilar ko dani, wala ko dito nagbilar sa namatay. Adool naman sa lagi. Diri ko nagbilar sa akong trabaho kay ako nga mahuman na nina ko tanan sa Bernice kay aron makahimo na kong booking. Pero mao naman lang ka naa. Oo. Buki na po di mo buhaton. Oo, maghimo pa man ko sa Na sold out atong isa ka buki dani nga kuan dako. moto akong kuan. Nara sa kuan man, nara sa kwarto gihipos. Ang katong isa mo to akong gihimo gibutang dala dito. Kato yung buhat. Nalagi. Naag-ari nako. Guli na ka? Oo, kay Ginoo ko si Mario dito na kuragi na to ang piskot. Wala na bagi siguro di bahog ni Dili na niya. rin. Kanunay man na maring. No? Lagi. Ag-ari Amping nako. din sa Lagi dalanon. amping lang. Dapat nag uban anak kay uban. Uy! Ako na siyang gipakuan maring. Nagkuan mo? Unsa? Ako Sipon imo ito. kwintas. O niya na okay na. Oo. Mayo. Na kuan jud ko kay ko di yu pa kahimutan nga agburido akong utok nga murag ka stress ko ba kay bago pa biya nakuan nya nakuragi Okay na. ara ay ka Unsa man ang nai? ganahan kay kumaring Okay. dako sige kaayo naman. siya ang nakuan Gipahimo nimo singsing? tanan Mao? bugat kaayo Wow, bugat kayo uy. Sus Ginoo ko. Ako di ko pwede lagi sa kuan og magsingsing-singsing. Sa og kuan kinahanglan ako ginsukod 4.5. yan ni ra siya maring 4.5. masulod pa man na siya Gipa kuan na niya ang mga pindan. wala man na man Aw lagi. Palitan. ang kato ra gyud ang duha O katong nangaputol. Kay di naman to barato naman to siya sa kuan og imot ipa-apres. Ginoo ko apaliton ra sa kuan ni ko ako di kani pwede Barato ra kay to apaliton kay bugto naman lahon-lahon na. di na mapuslan Nagani ako sa una giatod may pagto na kog gipakuan. nalipay kay kuoy pagpakakuan ako ba. Aman ka nagpahimo, gibantayan nimo. Huy Ginoo ko ang nagkuan maring supporter ra pod. Na ilahan ra dayon ko niya na ikaw man to si kuan. Tung Mario. Ginoo ko discount dayon. Aman dapit. Dito sa kuan sa kana ang Capistrano. Capistrano Street. Napalagi video dani ako pa tong editon. Kay basta may inana gani ang kuan bantayanan gina sila basta inana kay uban mo gud na kanang ila bitaw gamiton pag tusok-tusok kaya ang pamulot ang uban bulawan. Nya nga nakanindot dito sa kong giadtuan kay kuan maring makita jud nimo. Iyon siya nga. Trabaho. Makita jud nimo. Mao nang ayo na ko ni pag-promote. Kay na ba jud uban nga agka disgrasya jud mga ingana. Kaputol, agkakuan. Yan. Nya ari nako, ha? Sige, ante. Kay chika-chika na pud tapuhon. Manlaag na pud sad tag-asa ta magkuan. Naama kay Uliwik ba? huy naama kay tent no. Huy plano lagi na ko maring didto. Sa kuan. Unsa man ka ha? Oh. No, pwede raman siguro dito kay naabi ito cottage sa tumaring. O pero bayad magta entrance bila ka 100 mo to sa una. Okay raman. Sabagay. Nya tent dayon taba no. Oh, na may tent. Nya magsugba-sugba rin ta dito maring. Oh, di man na pwede magsugba-sugba di ay Di kay. man basta di lang karne. Mo ba? Pwede Dili ko na pwede maskin isda sugbahon paghuliwik. Mag-itom kuno ang imuhang kuan tumo. kinabuhi. Ay, jas, kaysa mapas mo ka. Kay kana kuno ang anak kunong sugba. Dili kuno na siya pwede kay mura ra sad kuno nagisugba nimo si papagad. Tumo. Kay ambot lagi ni mga istorya sa mga tao Ako nga nahibalaan, bawal mo kaon og karne ra. bawal mo kaon og karni kung huliwik. Oo. Bawal po sad magsugba. Huwag ko kakuan nga bawal mo sugba. Uy, nindot ra ba Bawal dito? mo kaon. Nindot ra ba dito? Kunta ko na ko si Shalamar. May to kay maayo tumukuan sales stock. Oo, kato. Ay, dito ba sa trabaho? Dito gani. Yang rin yun. Ay, kabisi na kami sa among rin yun. Bubot Oh. kayo among GC na.
Puro mga buang. Panghinambuga na dayon. Dili man amo, puro rami ka buang. Ito dia puro ka buang. Kasagaran maguda na imaringa ng reunion bitaw mga batchmate. Panghinambog, ako ang kuan, ana ang uban. Si Lore, libre ko si kuan ka ng O sa iya ha. t-shirt. Siya sponsor sa t-shirt. O, di po tanan. Ay giihap ra niya. Di po tanan. Sa katurang magpa-apil. Ambot lang ka, basta kay katurang magpa-apil. Alagi. Ikaw maring. Hmm. Apil ko na sa imong t-shirt. Oo, maring. Oo. Puhon. Lagi. Oo, No? maring inday. Kuay, salamat. 500 ang kuan. Tampuhan para sa pagkaon. Hmm. Ang amo bahala na ng amo At least nakakuan ako. Ako nag-sponsor sa ko sa amo og kuan. Ako, kuan. Napulo ka nag-flip, case nga nag-flip, pack aw kuan. napulo. Ay dili case ba tawag ana maring or pack ka nang sa soft drinks? Packs no? Kiss. Ay case din na Packs po sa akong gibutang. Ang ako, Maora. kasabakik. Ang ako, to local year. Mm. Mupoy akong Ay amo adto din ko dito sa imo maring. pwede po. Pag-order? Mag Ay dili na ko kay ngano. Hoy, Order na ka sa Una. pledge na ka? hoy ang kwarta maring nga 25,000 na. No? Unya na anay lechon. Iyan ay Zainan ka nanay lechon isa ka buok. Unya Kada adlaw na po 25,000 unya duha ra binakadlaw. Unya, ang primero biya na kay snacks ra baya. Kung nanay, way labot sa lechon nga budget. Walay labot sa lechon. Ay, dako kayo ng kwarta. Gani. Dako kayo. Mm. Ambot kay mag-meeting mo kuno sila. Mga kuan, mga opisyales. May ginoo ko. Ginoo ko ka ng mga reunion sa mga Naman batchmate. gina ako maring to nakaigit ka maring. Asa. Hala, Yan yan. Naglaing dyan akong tiyan bitaw dadto. Tungo man ng backline na tabangan dito ka nagatubang atong police station. Oh. Ginoo ko. Magtuig ka ron. O gani. No? May gani kinaay say wax na ako dadto. Kay murag lain jud kayo murag Gibinuangan nila siguro ginibano ng ang pagkaon. basin. Gibinuangan dito. Nasa pa tanaw sa nang pagdi. Kay Ginoo ko nakaigit jud ko. Tingala ra bitaw ko nganong nakakuan ko. May gani kinagas yung tubig. Nagagas gani. Naagadto na lang ko maring? Ha? Ginahinay ako kay giahat si Mario dito basig. Nakuragi na to dito. Magkatulog na si kuan kay wa na siguro ni puhunan. Maring arin ako. Wa man ka nag-apil na to mi. Ha? Walay puhunan? Maring. Arin ako. Tara sila. Magbuntag pa na sila diha. Hala guys, mag-adto na jud ko. Di jud pwede na. Di na ko mag-adto. Di ko mag-adto kay sabihin na kaayo. Nya. Hala, murag dag-om siya. Hala, murag jud dag-om siya. Kinahanglan nga mo uli na jud ko. Kay wala na ay kuan sorry dani may langgang hala asa kang yawi hulog siya sa kwarta diretso na din pa guys. Naman din si baby si. Kuan. Daghan di nag-vigil food. Wala ko nag-video dito tanan kay kasi matingala sila ba nga video man. Ako sang kwaon ang akong dala. Karon na ako ni siya kalkalon ang akong kuan. Dala aw yawi. Kaya na pala sa itong niagi guys, Ginoo ko. Nawadan ko og 1,000. Kaya akong kwarta 2,800.
Gitiman-an jud nako kay natiman-an man sa nako ang napalit daw gikwinta pud sab nako. Sa kuot-kuot to nako kay kana laging magkuot-kuot ko nga kadala. Kay wa may lain naghawid sa akong kuan. Bag. Wa man ako gibutang pud sa akong bag. Nya, nagtiman-an man gid ako ang sukli nya mo ni. Kino ko gisayangan ko eh. Len? Narin mo dani day. Nagunsa mo dani day. Ano ko nang nabayhan na. Ano yung buring oh? Ha? Balon. Naay mong balon day. Ang bugira. Balon daw mag-igat-igat rin ha. Kang Koreana Jis. Kang Tuntun Jis. Kucinta, abibin. Kang Saysay 20. Na ay Saysinta. 30 imo. Ay tay sa pa, napakang bliss, napakang ha? Pahala mo danaw. Pilibog ko ninyo kung mga kurugog. Agulik na! Tinuot ko. Ano ito ang dala? Alin sa day di ay ayaw na lang day. Kaya basit ma-scam na sad. Sulutan ng payong. Siguraduho na to ning payong kay ginuok ko. Uy, ginuok ko. Ang payong kay basig mag-ulan. Murag hangin-hangin na bagyud oh. Sapon jud ko dani karon ba magdali-dali ko eh. Kay narapsud at ginuok ko nabahaw na. Sud ani Mario. Na dagom kaayo guys. Dagom. Hala. May lang umuandar ni diretso akong motor. Para ba rin nakaandar isa ka adlaw. Ako nilang isulodani. Bulingon man sad ning naada ni sa kuan. Akong bag. Ay taong sa nako kong nyawi eh. Guys, diretso na dayon ta ha. Uy, sad kaayo akong nahibawan karon, super sad jud kaayo. Ako magdahom. Grabe no. Grabe jud ang mga panghitabo. Kay naay time nga. Kana ang kuan guys. Kanang kung sigad na jud magbuot kung sigad na jud ang desisyon kung unsa imong life mao jud mahitabo. Maluoy ko ni kuan kapitan akong Jomega halawa na nagsihala ano man ni anak kuan man eh ako man ning kuan do nila ang ding hayag kaayo ingani nga balay akong ganahan hayag ang gawas pero dito sa ila ni mother ginuo ko nga usahay nga abot ko nga walay suga agignon giday nako pagsulod asa ang suga nganong wala na may suga ay thank you nag-andar dayon ato sa ipainit guys ang makina pagkahuman diretso na dayon tapanga sa bukid yan ako diri sa inani inkunuloy dapit kadlok na yung kung uli magabi okay tungod at tong naay na nitsit guys ni Agi dito lahi siya nga kuan tingog kay balo man taong say tingog sa gabi di ba kanang gangis-gangis kanang mga timos-timos diha sa kasagbutan kay balo naman ta pero katong sit-sit
Kay murag dili jud siya. Dili siya normal. Oh, daan pa agyo eh. Hinahinay lang. Guys, kay bawlo mo. Sa akong nibawaan bitaw kaganihan na sadyod ko. Kay si Kapitan, si Ate Chuna, dili na makakita. Dili na makakita si Ate Chuna. Kay balo mo no. Pagpakahibaw na ko kaganiha kay dito sa BJ lagi nagchikam lagi sila. Nga, ingon nga kanang madam, nahibalo ka sa nahitabo ni Ate Chuna. Ingko nga wala ra ba? Baskog man si Ate Chuna, insya nga luoy biya si Dante karon kay si Chuna dili nagpakakita kay nahap tungod sa diabetes. Mura kong kahilakong kaganihan nga nasyak ko sa akong na kuan na hibawaan nga di na makakita. Kay hunahunahon ninyo ha, ingani dili na makakita si Ate Chuna. Unya hayag ang kuan o solar. Unsaon naman lang pagkaon ni Ate Chuna nga usahay kana si Ate Chuna agbilina na na sa pagkaon ni Kapitan. Nga unsaon na lang pagkaon niya. Unya TV baya jud ang iyang tan-awon ag kalingaw ra siya. Ginuo ko. Muna naguol kaayo ko nga murag kahilakon ko kaganiha. Ang ako po sa gihon na kung kintahay ug magtrabaho si Kapitan, hindi na siya makakonsentrate sa iyang trabaho. Luoy no. Grabe jud kaayo ka kuan. Luoy paminawon. Utong na siya ko kaganiha sa akong nahibawan. Bantog ra kay nagchat si Kapitan sa ako nga mang naa ka extra money. Nga ko siyang gignan nga wala para ba ko'y extra money mang. Mao di ito ay hinungdan di ay ano ko. Wala. Ang ini. Simiyo ka. Okay. Ang mga toy-toy. Okay. Piyo. Kuy gino ko si Mio nakasagawas. Mio? Okay. Uy, ginoo ko. Kaluyan ni Mio. Mahugas ko guys kay ginoo ko. Grabe kapita akong tiil. Mio? Naana si Mami. Mio? Da. Kay baw, nagising nga na anak ko. Hugas ako. Samot din ang ugat tani sa atong tiil ko na no. Di kag baklay yung basa. Basa kong dayon. Mangugat ang tiil o samot. Bakla biya, layo. Uy, kalubay sa akong Mio. Kalubay sa akong bata.